gipatay ang akong anuhon. Bisag iya na itong ikuha sa Ano man, masay sala niya. Wala na sila akong anuhon. pamangay ko gagito sa sus. Anak manghod. Opat ka mo bata sir. Naputo sa daghang pangutana ug pagbangutan ang pamilya Lagrea sa dihang ilang gikumpronta si Godofredo Brufal, ang suspect nga mituok patay sa kinamanghuran sa pamilya nga si Neca Denise Lagrea. Napalgan ang patayng lawas ni Neca ni adtong Martes duol sa seawall sa South Road Properties. Inulis ko na ayaw ninyong patya. Bahala na lang kung tatugin mong gitulis. Walang kung tanay mo gipatay. Hanggang tawanan ka. Mauli pa mo ng ko sa anak. Experience ka na yung gibuhat akong manghod. Miangkon ang suspect mismo sa pamilya ni Neca nga iyang gituok ang biktima ug siya sab ang milabay sa patayng lawas ni ini. Ako tambuhan ka ato. Ako yung tinsya mo. Ang patyon. Kita nga kung dila kanyang putol. Nganong maputol man ang imong dila. Dili ito mangilabot akong manghod. Diyon sa man nimo siya. Walay pasaylo. Apan pangangkon niya nga wala niya lugusa ang biktima. Ano nakitkitan man nimo dila? Nganong gikit-kit man niya mong dila. Kudo. Tugan mas Tugan na diha sa Ginoo. Tuwan nagkisa na ko. nagtuo siya kisa nimo. Imo gyud siguro gikisa. Intensyonan gid ni mo siya kiss. Imong dila sa biktima. Dila, ang ko ya, nipon. So imo gyud tong gihalukan sir. Ano lang gid sa tinuod. Sa man naibog ka sa biktima, sir? Ha? Wala. Wala. Ikaw, oo. Sa gihimong pakisusi sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo, nasayran nga ang suspect nag-atubang sa kaniadto og 8 ka mga kaso, apil na niini ang act of lasciviousness ug child abuse. Mibutyag ang City Director sa Cebu City Police Office, Police Colonel Antonieto Cañete, nga posibleng mag-atubang si Brufal ug kaso nga homicide. Before the prosecutor, first, rape with homicide, dependent upon the result of the sukutin, which I have to receive yet. Second, there might be crime of homicide and theft. Kung patay na, ikuha niya ang cellphone. Or, robbery with homicide, kung buhay pag ikuha niya ang cellphone with force with intimidation of force or violence against the victim. Samtang personal nga mitunol si Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia ug financial assistance sa pamilya ni Neca. Pero ang city, di pa ko kaibaw na batay matapang gikan sa city government. So kanitapang So personal. Personal na lang yun eh. Dihati na pa Nasayran gikan sa Mambaling Police Station nga ilang hingpit nga nadakpan si Brufal human nga nasikop ang pagumangkon ni ini nga maoy na nag-iya sa multicab nga gigamit sa krimen. Ang maong dinakpan maunay mitug-an sa kapulisan nga gihuwaman sa suspect ang iyang multicab sa adlaw nga nahitabo ang pagpatay. Nakuha na nato no ang usa ka suspect na nato no first. So gi-flag down naman nato to kay tumuda tong sakyanan na gigamit sa krimen. Katuman to. Okay. So so far no continue ako ng investigation nato even though na ang case niya is closed na. So unya ato pa nang magkandak tag debriefing sa suspect para makuha tag information kung sa niya ning tinuod ning biktima. Taliwa sa maong makakuga nga krimen, gipasalig ni Cañete ug ni Garcia nga nagpabiling luwas ang Dakbayan sa Sugbo. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.